Magampo kita. Gamhanan, may gugmaon nga amahan, Diyos sa langit ug sa yuta. Ikaw ang hinungdan o Diyos nganong naa kami karon diri. Nagapadayag sa muang gugma kanimo. Kay ikaw man ang angayan niini. Ikaw ang nagtubos ka namo pinagi sa dugo si mong bugtong anak nga si Jesus. Naglimpyo ka namo o nagahatag ka namo o katungod nga mahimo nimong mga anak. Karong takna amahan sa muang pagpaminaw si mga pulong sa makausapa kami gayud nagahangyo. Kay mo kaming lamdagan sa paminaw si mga pulong o gilabi na kaalam usab sa pagtuman niini. Ikaw o Dios mao gayud ang amo ang tumong tuyo og tinguha karong buntaga busa Ginoo ubani kami gamhi kami pinagi sa gahom si mong balang Espiritu Santo. Amen. May buntag sa tanan. Praise the Lord. Naay na sang Domingo nga ato ang makauban ang matag usa og ato ang matagamtaman ang presko nga pulong sa Dios nga iyahang ihatag kanato karong takna. Ang ato ang teksto karon makita sa 1 Juan 2:15 paingon sa 7, usa kini ka common kaayo or familiar kaayo nga passage. Ang pulong sa Dios nagingon, ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanan butang nga iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya samahan, kundili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga nanini nga gikaibgan sa mga tao mga hanaw, apan ang nagbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Pulong sa Dios. Pila ka adlaw na lang magsaulog na ang matag usa og Valentine's Day. Regardless kung sa status nimo sa imong kinabuhi, tingali ikaw usa ka single na dugay na kaayo, naanad na ka. Ambot lang kung saan nimo pagsaulog tingali mananaw ka og kuan mga movie ni kuan John Lloyd Cruz or ni Bea Alonso. Ang uban tingali mga magtayon nagpabook na og kuan kanang sa hotel no or sa restaurant nakatug yung kanang panahon nga katong muto siya ang lugar diin imo napadayag ang imong gugma or ang uban naanad na nga wala lang bakay-baklay lang diya sa park jogging pawala sa unsa ba stress or pressure sa kinabuhi. Lahi-lahi ang mga pamaagi sa pagsaulog. Nakoy nadunggan nga istorya nga usa ka bana niduol sa usa ka counselor. Ningon siya sa counselor, dili na ginako ni agwanta akong asawa, grabe gikaayo kanager. Gi-advisean siya sa counselor, ningon siya nga unsa may giingon sa Biblia sa imong asawa. Gi-point din siya sa bersikulo. Unsa? Higugmaa ang imong asawa. So nipauli ang usa ka bana sa ilang balay, nagpadayon siya sa iyang responsibilidad usa ka bana ug mapila na pud kadlaw ni balik na pud siya. Sa counselor ningon na pud siya murag bugnaw naman akong pagbati sa akong asawa mura na mig kuan silingan. Ana pod ang counselor, biblical counselor man ni. Unsa may giingon sa Biblia? Mahitungod sa imong silingan, higugmaa ang imong silingan. Lakaw pa uli yung balay.
Higugmaan na imo ang asawa. Bahalag bugnaw na imo ang pagbati, mong simod o whatever. Higugmaa siya. Di balik na po sa after pila ka bulan og nagmugot murag na ay something no sayang kasing-kasing. Counselor murag ni ginako magpanta. Mura na nako kontra ang akong asawa gyud. Kontra na yun, murag sige. Hindi yun may makasinabot. Kabalo na mo, sige point sa counselor. Love your enemies. Huwag kita'y lusot ani mga bana. Regardless unsa man na diha, we continue to love. Kay mo magini ang gisulti sa Biblia. Nga magpadayon kita sa paghigugma yun. Ang Kristohanon, matod pa ni Ginoong Hesus, makita nga kamo akong mga tinunan kung kamo naghigugmaay sa matag usa. Kita gimanduan nga to love the Lord our God with all our heart, mind, and soul, to love our neighbor as we love ourselves. Mo ka na ang gahum sa Dios nga nagliho ka nato nga God enables us to love Him and love our neighbor. Pero naay mga gugma nga dili dapat nato higugmaon, nga dili deserve higugmaon sa Kristohanon. Nga dili dapat nato ang ayan nga tagaan sa atong debosyon, sa atong commitment, sa atong loyalty, mo kanang makita sa to ang bersikulo karon. Iklaro ni John, si Juan ani tiguang na. Hapit na mapupos ang iyang kinabuhi. O nakita niya ang mga Kristohanon na ay peligro nga ilang ma-experiencean dili tungod kay persecution kundi naay mga mini nga mga pagtulunan nga nag-encourage kanila to rebel against the Lord. So ang iyang tambag mo kini, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Ang prior ani nga bersikulo na ay tulo ka spiritual kanang bitong maturity nga giyang hatag no sa mga katawhan no, mga anak na ay amahan yang. So muna ang iyang giingon no, ingon dari sa verse 14, mga anak, gisulatan ko kamo kay nakaila kamo sa amahan. Iya pong gi-emphasize nga regardless unsay status imo ang spiritual maturity, naa na ba ka karon sa amahan nga level, naa na ba ka karon sa anak or sa young nga level, all of us must fight for the one we love. If we love Jesus, if we love God, then ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o ang tanang kalibutanon nga mga butang. Mando kini nga gisulti sa Ginoo alang kanatong tanan. Ayaw ninyo higugmaa. Yes, by the grace of God, diklaro man gyud sa pulong sa Ginoo nga kaning kalibutan no sa una iyata niini ganahan ta sa kalibutan. Ang kalibutan dari wala na siya nagisgot og creation, wala na siya nagisgot og mga tao kay natulok ka klase nga kalibutan nga gisulti sa Bible, dili ni ang creation, dili ang mga tao kay for God so loved the world, kundi sistema, mga pamaagi sa kalibutan nga opposed sa kabubuton sa Ginoo, against the Lord, against the will of God. Mo ka na nga dili nato angay higugmaon. Nya kani mga butang nga muni siya ang atong ampay kaniadto. Muni siya ang atong ganahan kaniadto ug muni siya ang atong kung sakuan pa X na ba. Nga dili na siya tagaan ang natong pagtagad. Bulag na ta. Kuan na ta giseparate na ta sa Ginoo. Wala na tay labot sa kalibutan. Muna nga gignani
ni John, ang mga Kristiyan, ayaw ninyo higugma, human na mo diha. Gikan na mo diha, gilangkat na mo sa Ginoo, gikan sa kalibutan kangitid o gidala na sa iyang hingariang kahayag. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Human na ang inyong relasyon, putol na. Pero kaning kalibutan, mura ni siya og ex, nga murag wala bitaw ka get over. Sige pog text, sige pog papansin. Kabalo siya sa imong kiliti. Kay nag-ila na mo pila na ka-years. Intimate mo ani niya. Gusto siya nga mabalik ha. Mabalik tong kaibog. Yes, God has given us new desires. Panahon nga kita na born again. God gives us this desire to love Him, to know Him, and be intimate with Him. Mumana siya ang result sa born again. Dili lang kahibalo, dili lang pagtuko, dili new affection. Pero nawala ang sinful nature, sinful desire na ragyapon sa atoa nagpahipi. Ug naay tendency kung di ta magbantay, ato ang mahigugma ang kalibutan. Si John, kabalo siya. Kaya siya mismo nakawitness sa iyang mga mata, unsa ang peligro kung ang usa ka tawo nag-professing Christian, sumusunod sa Ginoo, pero ang iyang kasing-kasing naka-attach sa kalibutan. No, matod pa ni Augustine, the essence of sin is disordered love. Nga ang gugma nga dapat para sa Ginoo nambutang sa dili mao. Disordered love. Naay mga inana sama ra gyapon sa kaminyo naay mga nga asawa nga sige naglikramo siyang bana tungod kay ang bana nga kusog kay mo hapid-hapyod aning iyang manok, iyang bugabugahan ug aso. Nadadi ang tanan ang iyang mga vitamin sa guban pa. Ang asawa, wala na. Hanimaho nag-ahos, bitsin, o sibuyas. Sinaw kayong manok. Disordered love na. Waman. No, dapat atong butang sa itong unahuna nga naay gugma nga deserve na to tagaan o pagtagad o walay lain mo na ang Ginoo. Loyalty, devotion. Kung kanang mga butanga na nahatag sa di mao o bisan unsa nining kalibutan nahimo na ng idol, muna siya ang sala. Disordered love, matod pa ni Augustine. Ug walay lain usa ka example niya na si John mismo nakakita nga si Judas, professing Christian, professing nga sumusunod sa Ginoo, pero unsay iyang ingon ang comment kung dili tungod kay kawatan siya, si Judas siya, mao, nagkupot sa ilang kwarta o nagpangawkaw ni ini. Grabe ka nga word, no? Pangawkaw, pero pamilyar man. Pangawkaw sa bahandi. Sa panggobyerno. Kani si Judas, bahandi sa siya ang treasurer. Giwarningan, I believe na mga warnings ani. Before manggali siya niya buhaton, pagbuli kang Hesus, si Kristo nag-warn sa iya, pero wagid siya nagpatuog. Tungod, tanawa unsay iyahang nabuhat. No? Unya ang usa sa 12 ka apostoles nga giingnan ni Judas Iscariote. Sabi ginganlan og Judas Iscariote miadtos sa mga kadagkuan, sa mga pari ug mingon siya kanila, pila man ang imong ibayad kung itugyan ko kaninyo si Jesus. Mura mag-pamilyar, no? Kuan siya, kanang pamilya ni sa kanong aron, pila man. Ako siyang itunol kanimo. Yatagan na yun nila si Judas og 30 pieces no kaning silver sukad niya to nangita. Grabe nga deliberate ba? Nangita siya og kahigayunan.
sa pagtugyan kang Hesus kanila. Dari gipakita ni Judas kun asa padulong ug usa ka gahi. Walay paghinulsol sa padayon nga batasan sa sayop nga paghigugma nga mosampot sa usa ka maluluoy nga katapusan. Kung pasagdan kini nato mga na-affection kay ang kalibutan musidus mangyud kanato kun dili ta magbantay kung pasagdan nato ning sala fleshly desires ato na may sigutan unya kaning pagtraidor ni Judas kang Hesus dili man ni overnight. Nag-start ra ni siya sa ginagmay nga mga sala, greed, napasagdan, walay paghinulsol, o musangpot gayud diha sa iyahang distraction. Now, si Juan, sa libro, nakakita siya ng mga red flags sa simbahan. Adunay mga moral error. Nag-angkon nga may pakiguban sa Dios samtang naglakaw sa kangit-ngit. Muna yang gi-address. Na mga red flags ug napagining kakulang sa paghigugma sa isig ka magtotoo. So nakita na ni Juan ug napasagdan ang uban muna pagyud nibiya gayud bisan uban sila kanato referring na ni sa mga tao nga nibiya tungod kay nahigugma sa kalibutan, referring sa mga tao nga mas gipaboran niya ilang kaugalingon nga comfort kaysa gugma sa iyang isig magtotoo or believer, professing believer, but the heart is anchored towards the world. Ang result kung saan man, bibiya. Ug ang comment ni John is dili sila kauban nato. Nagpakita lang sa ilang desisyon sa kinabuhi, silang pagbiya nga dili sila tinuod nga magtotoo. Dili sila tinuod nga anak sa Dios o ang gugma samahan wala kanila. Kay kung tinuod pa nga nahigugma sila samahan, magpabilin unta sila kanato apan nibiya man. Pero kani nga pagbiya dili man siya instant dayon, overnight kun dili the same thing like Judas, hinahinay giamuma ang tawhanong kinaiya, ang lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life. And later on, nibiya gayon. Unsa man daay ang description so sa katao, believer nga nakatagamtam sa gugma sa Dios. Number one, husto nga pagtuo bahin kang Hesus. Muna mga sa atong panahon ni Juan ay mga false teachings na nag-deny sa pagkaginoo ni Hesus apan ang mga tinuod nga magtotoo. Kabalugid siya nga si Kristo gayud ang tinuod nga Kristo maluluwas og iyang itugyan iyang kinabuhi kaniya. Ikadua, pagtuman sa sugo sa Dios. Muni mga evidences. Pagtuman sa sugo sa Dios na ay delight of doing the will of God. O paghigugma sa isig katao. Nabani kanimo? Nituo ba ka kang Hesus? Nabay desire to obey Him? Nabay paghigugma sa atong isig ka magtotoo? Praise the Lord kung naanani nga mga bunga. Apan, dili gihapon kita magkumpiyansa tungod kay naa pagyapon ang lawas nung pangandoy na naa sa to ang lawas. So gingnan dayon ni John ang mga Kristohanon to prevent them. Di ba mo man imong kung ikaw sa kamahan, gusto nimo ampingan ang imong mga anak ug dili mapeligro ug dili haylo sa ubang mga kalibutano nga mga gawi. Proteksyonan. Apan ang klase nga proteksyon nga gihatag ni John
nagpoint siya sa kining gugma. Kung gihigugma ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma samahan. Hignan niya mga Kristohanon, ayaw ninyo higugma ang kalibutan. Buhata ang inyong makaya nga dili na ninyo ma-develop ang affection sa kalibutan. Ayaw na ninyo higugma. Kaya kung kamo mahigugma sa kalibutan, bisan pag nag-usapan ng profession ang imong gisulti nga ikaw sumusunod, pero ang imong kasing-kasing nakaangkla sa kalibutan, na ang gugma diya sa kalibutan, then ang conclusion ana, wala giday kamo mahigugma sa amahan. Ug ang gugma sa amahan, wala diha kanimo. Muni siya ang call to search our heart. Pagsusi sa ato ang kagalingon kung tinuray ba kita nga na born again. Kung tinuray ba kita nga mga anak sa Dios, kaya ang anak sa Dios na ay gugma towards God and towards the things of God. Si John, no naghatag siya og complete devotion towards God. Mo man ang gisulti ni Jesus nga dili kamo pwede magalagad og duha ka galon. Giklaro na niya. Kaya ang usa imong isalikway, ang usa devoted ka dili pwede duha. Ingon po ni James, friendship with the world is an enmity with God. Pakig-away ni sa Ginoo. So loyal, devoted ta sa usa lang o dapat ka naa kang Jesus naa sa amahan. Kung gihigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Dili pwede ang isa kakamot sa kalibutan, ang isa kakamot na diya sa Pangginoo or sa Ginoo. Murag holding hands. Dili pwede ana, usara gyud. Now, ang pagpadayon sa paghigugma sa kalibutan nagpadayag sa usa kakasing-kasing nga wala mataw pag-usab. Nagpadayag sa usa ka kasing-kasing nga wala mataw pag-usab. Now, karon natay pangutana. Unsaon nako pag-ila kung ang akong pagbati ug tinguha padayon ng gihulma sa kalibutan imbis nga gipahimutang diha sa Dios. Ato ang susihon, ang atong kasing-kasing. Pangandoy sa tawhanong pagbati or lust of the flesh. Kung gimanduan sa mga pangibog sa unod, labaw pa sa pagtuman sa Dios. Muna siya ang usa sa ato ang i-examine sa atong kinabuhi. Kung ako mga desisyon sa kinabuhi, kung akong desire sa kinabuhi, ang nagmando ba ni ang akong unod, ang akong appetite sa lawas ng pangandoy, o ang ako ang pagtuman, pagsubmitar sa kabubuton sa Dios, kay all of us na gitay appetite. Atong lawas na ni siya'y appetite. No? Na ay ampay. Apan kung kini siya mapasagdan, mahimo kining sala o mahimong muulip, di siya muulipon mo overwhelm o mo mandar ka nato sa pag-disobey more sa Ginoo kay ganahan man ta sa kalipay sa kalibutan nga iyahang gihatag ka nato. May mga question nga tagaan nato pagtagad karon. Kanunay ba nako nga ginalabay isa man nga ginalabay ang sala tungod kay natural ra or makatabang sa akong pag-atubang. Now, kumusta man? Kumusta man ang mga desisyon nato sa kinabuhi? Unsa may nagmandar niya na? How do you feed your appetite? Now, the appetite sa food, unsa man or sexual appetite sa mga namagina siya.
But God has already given us His Word, kinsaray maka-address niya na. O kung na-address na siya sa dili mao nga pamaagi nga kung wala diha sa pulong sa Ginoo, then that's the lust of the flesh. Bantayanon kini siya ang atong appetite. Or unsa ba nga naa sa kalibutan nga nakahaylo ka nato to disobey God, nga mas pabura nato ang comfort kaysa unsa mang gisultis Ginoo. Heart check again. Kung ang pagsunod mahal ug bili, mupuli ba ang kahupayan imbis ang pagsunod sa Ginoo? Ni siya ang comfort. Mas paboran nato ang comfort instead of doing the will of God. Ikaduha, kung ang makita nga kalampusan, dili ang kabubuton sa Dios, maoy naghubit sa imong kalipay, kaibog sa mga mata. Naikanta no, for your eyes only. For your eyes only. Sa ato pa kanina itong mata, nagya po din ni siya appetite. Mga ganahan, tanawon, nga makahatag o samaho kalipay ka nato. Pero nilid naman diha sa pag-disobey diha sa Ginoo. Mga mata nga bantayunon kayo. No matod pa sa pulong sa Ginoo si Job, I have made a covenant with my eyes. Not to look on the woman with lust. But look at the world today. Bisan asa, advertisement, internet, Facebook, Instagram, tanawa ko nung sa gina. Apil na po ang Shopee o ang Lazada. Apil na. Di ba ako, masay, mag-scroll ko. Mga pila naman eh. Malingaw. Magkalingaw, wala nakakabalo. Nga sige naman ikag-add to cart. Unya nang nakuan pag yun. No? Katog yung imo na yung ipapadala. Malingaw ang imong mata. O sabay makalingaw sa imong mga mata karon. The Word of God says, fix your eyes upon Jesus. Siya yung dapat ang atong ultimate source of joy. Dili ning mga butang nga naa sa kalibutan. Kung makaingon ka, malipay ko kung naa kini nga butang. Malipay ko kung blank. Sumpahin na. Kung unsa man ang imong isumpay niya na posible nga kana nga butang, mooy kompetensya nimo diha sa imong gugma sa Ginoo. Nahaba na. Sa mga babae, pila man gyud ka bag. Ang mga makaingon ka nga okay na. Pila man gyud ka sapatos. Sa mga lalaki, unsa man? Depende yapon. Unsa man gyud? Unsa man gyud? No, kada bitaw usahay ka nang magbakasyon bitaw. Ay ako gading aminon. Ato tag dagat, labi nagburakay bitaw. Sa di ka makalikay mo piyong Lord kang baklay. Pero sahon man nimo, makita man nimo ang katsada sa creation. Apel putong nagkuan diha. Nagpadayag silang gibati. Bantayunon kayo ni. Gamay nga sipyat. Kung mapasagdan na kayong dili tayo nga murason, nga normal ra ni siya, dili na normal sa kakristohanon gyud. Bisi pa kung saan mumanggon na yung gibuhat lang, dili gina siya normal para sa usa ka anak sa Dios. Rated PG raman ni, or 13 or 16, worst. Okay raman ni, oy. Dili. Bantayunon. Bisa na ako, grabe ka, bantayunon mo na nga. Salamat ko sa Ginoo nga, na itong mga elders, nga anda maminaw sa akong mga kabugaton, sa akong mga weaknesses, kay di na ako kaya. Kaya din nyo?
Unang importante nga na wider group, nganong importante nga na church fellowship, kay this place is a safe place for us. Nga mas masunod na to ang kabubuton sa Ginoo. Muna nga, ikaw nga anak sa Dios, nga nisimba diri, you should be aware sa imong sinuotan, nga kana ba pleasing to the Lord, o dili maka-stumble sa imong isig katao. O mata, nag-require na rin nga mag-hold dress, gid mo permente. Pero hinaot, unta, bantayan nato ang mga mata sa atong kaigsuunan na naay struggle. Each one of us, struggle man tala, ilahi lang tingali. Pero naay kaibog sa mga mata. Gani, unsa may makadani sa akong mga mata, ug una akong walay nagtan-aw. Kani panahon sa kabisi, matod pa sa usa ka preacher nga, kung busy kay ka, sayang, ang enemy dili maka singit sa imong schedule kay imong una nakafocus sa trabaho. Pero kung panahon nga humalang trabaho, ni uli naka sa balay, butang na ka sa imong sapatos, nakahubo na ka sa imong sinina, naka-relax na ka niya gabi. Bugnaw ang panahon ng ulan, ikaw raw sa. Asa may mong baton? Abri ka sa refrigerator. Psst. Kuha di kag chips. Asa may buhaton? I hope bantayunon yung kayo ang atong kinabuhi. If you truly love God, you must fight nga kana nga love ma-maintain nato diha kang Hesus. Unsa nga mga hulagway sa tao, butang nga akong malangayan bisan pa kung nasayod ako nga dili unta angayan. No? Mga butang nga gitagaan atong pagtagad kay nalingaw ang atong mga mata. Makahatag og kalipay sa atong mga mata sa ato ang kugalingon apan ni-lead into disobedience na sacrifice. Ikatulo, garbo sa kinabuhi. Kung ang pangita sa kagulingong kasiguraduhan anaa sa mga butang nga gipanag-iya imbis nga sa Dios mo kini. Bantayunon gyapon kini tingali dili nimo weakness ang lust of the flesh tingali kaning lust of the eyes na grabe na kay kakadisiplano pero bantayunon kay basig mahimo ng garbo. Ako, grabe gikay ko gyud. Unsa man lang na mubiya din ko. Di jud ko mutanaw ana unsa dia kay grabe kay ko ka faithful. Damo na naron. Basig garbo na sa kinabuhi na po noon. Ang nagpuyo. Kaning garbo sa kinabuhi, grabe ni siya kanang satol kaayo nga murag di makita mo rag paminaw nimo gabuhat sa kabuton sa Ginoo pero garbo naman di ay ang nagpatigbabaw mo kaning sala sa mga Parisiyo, Sadusiyo. Kay garbo na ang naghatag sa kanang ang ilahang kalabit tong assurance ang ilahang trusting their selves, their righteousness. That is also part of loving the world. Kung dili ka madala sa lust of the flesh, lust of the eyes, posible kini ikatulo. Og daghan ang nahulog niini. Matod pa sa usa ka tundunggan na dunay tulo ka weapon ang enemy, to treasures, girls o prestige nga iyahang gina-attack kanunay sa to. Garbo sa kinabuhi. Nganong gusto man ka makaangkon ni ana, nganong gapaningkamot man ka usa may motibo nimo ni ana. Nganong gusto man jud ka mo prosper unsa man ginaa ni ana. Pangutanon po na siya nato kay ngano man basig garbo na diay ba ang gadala aron mapakita sa akong mga to nagdaog-daog kanako nga lahi na ko karon. Unsa maka mga kuano pangutana nga angay nato isusi sa tong kagalingon.
Diin ko makita ang pagsabot sa kahulugan sa akong kinabuhi. Kung kang Kristo o sa akong naangkon nga kalampusan, atong value, ang atong significance, asa man kini na nakaangkla. Feel nimo nga okay kay ka tungod sa unsay naabot or tungod kay secure ka tungod kay naa si Kristo sa imong kinabuhi. Mupadayon ba gihapon ko sa pagtuman sa Dios bisan kun kinin magkinahanglan nga isakripisyo ko ang pag-ila, posisyon or control. Kung kana nag-equivalent sa imuhang mga naangkon sa kinabuhi, mupadayon pa ba gihapon ka to love Jesus? Question, heart check, examine your heart. 16. Kay kun ang tanan nga kalibutanon nga gipangandoy sa tawanong pagbati nga gikaibgan sa mga mata nga o gipasigarbo sa mga tao, dili kini gikan samahan kundili iya sa kalibutan. Muna sa iya sa kalibutan, so meaning kung kini mo'y nag-drive sa atong kinabuhi, desisyon ug uban pa kung kini mao'y mga mo hinungdan no nga nada atong kalipay, dili kani siya gikan samahan. Or posible, ang Dios gid ay dili nimo amahan. Kay kung amahan pa nato ang Dios, ang atong gugma kaniya, ang ato ang pagtuman sa iyang kabubuton, paghigugma sa atong isig katao, mo man dapat ang mag-drive sa atong mga desisyon sa kinabuhi. Unsa man ang imong posisyon karon, inahan, amahan, anak, empleyado, employer, estudyante, our drive should be, in every decision that we make, must be anchored upon our love towards God. Kung dili diha, then basin lang kana iya sa kalibutan. Nga nakita nagahiday o nagapaanod na, hinay-hinay palayo sa Ginoo. Ang kalibutan o tanan nga butang nini, unsa dapat ato na ibutang sa tununa. Ang tanan nga butang nini nga ginatingwa sa mga tao, mga hanaw. Kung kita maoy at ato ang nagmandar sa itong kinabuhi ang kalibutan, mga hanaw puta, uban sa kalibutan. We will suffer. Apan ang nagtuman sa kabuton sa Dios, magkinabuhi sa walay katapusan. Doing the will of God. Unsaon man gyud aron pag-defeat kining lust of the flesh, lust of the eyes, and pride of life. Cultivating your affection towards Jesus. Kana nga gugma ginapadayon pag-cultivate mo gina siya. Pwede man tingin sa mari your resolution. Unsa man imong ginabuhat? Samang ka maglakaw ka nga na tap-tap yung mata. Unsa man mga disiplina diha, di gyapon na magsilbi if kung wala gyapon tay affection diha sa Ginoo. Kristohano na tay affection i-develop na. Kay muna ang ato ang bugtong pamaagi to shun the world because you are in love more of Christ. Kamong mga bana, why you are so faithful with your wife? You are intimate with your wife, with loyalty, and because you love your wife, unsa man nang hi, hello diha, wala na maot na kay na. Kay na ang gugma na develop na. And you will fight for the one you love. And by shunning the world and those who are trying to captivate your love towards the one nga imuhag yung gihigugma. Kristohanon, cultivate to fight lust of the flesh, lust of the eyes, and pride of life is to continually loving Jesus, desiring Jesus, His Word, His presence. Kung wala ka na, wag itay bawot din ng kalibutan. Kabalugid si taning niya na.
Manaw, that's why importante ng church, fellowship, wider group, reading His Word, prayer. Kaya that's our weapon to fight the world. Walay maing laki ug maing bae ka nato diri when it comes sa kalibutan. Your love towards Christ is our protection not to be loving the world. So ang gugma sa Dios nag-usab sa atong mga tinguha aron higugmaon si Jesus ug biyaan ang kalibutan. Wala gyapon tanaw ma'am, mintras napakadiri ang kalibutan sige pag pangapay si moa pero tungod kay naa naman tay gugma diha sa Ginoo kang Hesus, we can fight. Dili mo man ginginan o man tay gingan nga helpless ta helpless because there's power. Greater is He who is in you than who is in the world. Develop, cultivate your love towards Christ. Be in love with the Lord Jesus Christ, and you are able to shun the world. Let us pray. Lord, thank you so much for your word this morning. Thank you, Lord. All glory and honor to you. In your name, amen.